lang hilin eh. Kailangan mo kami magana sa vlog ni Mama Julie. Kay parang paluha magumabot. Sige pa rin kasi, kung ba sila sa bayan, iba igsuon. Si Rosalie Mayura siguro mabot po. Ala, Lord Yara. Julia Bernice. Yan pa wala ko nung si Dr. Din ko no. Gago na niya. Ay gagawin ko nga siguro sa site sa iyong mama ba rin. Kulit-kulit din. Nagtitin sa nagtitin sa. Ay kapit siya na. Yeah. Well, no. Doon hindi ako picture yung pick-up baboy. Mamistahay sa laag. Julian Bernice. Bernice, sabi ni Dede, Bernice? Bernice. Shoutout Mayor, mamistahay. Mamistahay. Hoy, Rubilin, mamistahay. Dari natin ulit na. Sir Loy. Sir Lul, muraga? Muraga po. Chipcock sa tubig. Sana all. Bar. Mama namin siya. Alam mo gilang lichukit kayo. Lumista. Mayor, oh. Lumista, girl. Kita luwag kasili. Ay, nasa laag Santa Cruz. Santa Cruz. Santa Cruz, Marigalo. Hi. Hala. Nangunay man tagani. Nangunay. Sis. Pinik. Magkaraoke ka mo una. Magkaraoke sa mga ito. Di ka naman kadagtong. Nag-i-up ka. Dancing mo niya talapuan mo. Patay di kita mo sayaw. Sayaw na kuya? Bira, Mayor, Bira. Wow. High blood na na. Wala. High blood. Baboy ba rin yung liban? Sabi mo yun ka? Oh, lamis ka ng unay. Kanina ka itong tagalis yan eh. Buta mo rin mo basta. Ay, buffet eh. Ilaw na. Basta rin na ka itong Rosalie Mayura. Napusubilin. Asan din sila puto? Asan din puto si Jinda? Pagbilaran ko no. Pagbilaran ko no kasi ko pa uli. Tamot na yung lista, oh. Sama na. First time naman ang. Kawayahan. Alam ko magdali ko. Wala. Dili. Right? Pops. Yes. Tama na. Thank you, Ate. Kalau beli na. Bandas na. Puno po. Mamalay special. Salamat. Hala, salamat. Dapat kita yung mag-serve. Mayor, dito man lagado. Focus lang. Puno dito ng plato. Focus. First time ni Mayor. Kadaghan na. Okay, sabi na saging. Baga ko. Crispy na magkwanta. Ayaw na na. Gano'n na.
Doon to, nakalagay. Asa niyo. Okay, diet mo, guys. Million, pangalan mo. Uy, lamig. Hindi na magkaon. Lamig lagi. Buka? Duyot yung tingog. Maso mo? Biko na nga. Dami yung biko. Nay, di ko? Guys, ati. Tilaw ko. Dami. Nagadami yung latte. Ang gamay na. Na, abi, no. Kuwan. Biko din. Tapos ito biko. Ano yung kabilaran ka? Yan sila lang. Jason yan. Pagkaan ko ba ay pagkawin na rin. Mado na kabusubong kay. Mayor Salicia, Bira. Mayor, mobile lingkuranan. Bira, mayor. Bilin, balik ka to. Ah, Rubilin. Rubilin po doon, ha, Baron? Pila kota? Pila kota? Balik. Naturubukan na nila. Kat. Ay, apa mama? Yeah. Yeah. This one bottle is for you. Ngunit ka, pila kota? Pila ko nga na, baho yung pila ko nga. Sorry. Advance, happy birthday. Pagyasa, Zul. Malawit naman, tagay. Hindi na mo aram. Tagay, Kruswan. Tagay, si Madam. Pagyas, Zul. Pagyas, Mayor. Hala. Nakaigsuunan din ni dyan. Tama na. Kapitan sa Maribu. Kanan din ni Jol. Tinggal kanan ni. Bye. Jol kanan ba ni? Kananan. Radlaw. Ha? May kabalaghan nangyari sa akin dito. Kami lang ang saksi. Oh, thank you. Kaya taga Cebu abot sa Maribok na wista. Manangit. Nawag. Alicia, diara. Waiting ganay. Tapos sa Galicia, diara. First time ko ginagawa ni Mayo. First time in my life. In 2024.
Kuan ko ni mo ni. Kuan ko ni mo. Ipay ko dun ako. First time mayor nag-uban. Ako yung gadi. Sa Africa. May mga kuan koleksyon na may Nakulisan. Ito mo yung punta doon. May nito ba rin? Pwede rin kami yun ni Dayo. Ito ang rambut na. Kali rin ang Gulaman mo gudi. si Kuya ni Ma'am. Gulaman ni kuan. Ilaman lagi. Magilatin. Kali rin ang Gulaman mo gudi. si Kuya ni Ma'am. Gulaman ni kuan. Ilaman lagi. Magilatin.